dance, dance. Wow, nami nga saot ah. Yes! Yes! Ba, ang support mo! Ayaw ko, ko naman nga pa mo kay Isi ang ako bigas. Aw, bisa na naman din na. Sao nang butog ako. Aw, nakakaw. Kabastos ah! Oh, Sano ka pa din? Sano ka pa din ako? Sana kami kabulan. taga-Amerika. Gay po nga odra ko. Gay po sa ako. Tayo wala siya sa lupa ko. Wala iya. Away-way. Dan sana ya. Kanila. La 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 la. La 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 la. Yes!